Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo nasab kamong pagadapiton sa pagpamati ko sa kataknang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. Ug kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamo sa inyong tagstagsa ka mga lingkuranan o banusab sa inyong tagstagsa ka mga radio sets. Aron sa inyong naana mo inyong magamit nini karon sa pagpamati sa mga kamaturan nga among igahatod diha kaninyo. Nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulmanon padayon niyo patalinghugan dinhi sa Power Radio magsugod kita sa alas 7 sa gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O kini usab nga programa mabati ni didto sa way Kurat Radio FM karon sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion og sa Radio Ultra mabati usab magsugod kana sa alas 9 sa alas 10 buntag bulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon og sa RPN Teleradyo mabati usab magsugod alas 12 hangtod sa alauna sa kapunon. Og dinhi sa Mindanao ug sa Visayas area aduna nay 25 ka mga radio station din anaa ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga anaa ang mga ministro nagawali. O ginihiyol karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ng mga kaigsuunan kini si Brother Jiggy Macarayo kiguban sa pagtuon sa kamaturan aron among ihatod diha kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalaan ng kaigsuunan kay Brother Romy Rama Camus tabayayon sa karon paghatod sa kamaturan aron kabadangas tao ngadto sa kaluwasan. O karon paila pangit sa kapang ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalaan mga kaigsuunan? Kininyo alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga may usama kiguban at naaron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga ang Brad Romy, Brad Jezreel, Brad Jiggy ang atong pagpasalamat sa mga nagsuportar kanunay sa programa dinhi sa Power Radio o diin nagpadayon kita kay kung wala ang suportar wala pod ang atong programa dinhi. Busa nagpasalamat kita sa mga kaigsunan nga nagsuportar kanunay niini nga programa aron makapadayon kita sa atong mga buluhaton. Labaw sa tanan unang-una pila ka Domingguhan na mga kaigalaan ug mga kaigsunan diin nakapokus mi sa doktrina. Bahin sa kasiguruhan ug unsang stand sa PBCM ug ngano nga nangalagad mi diha sa dapit sa Espiritu Santo nga among gila nga magtutudlo Divine Master Tomas Dino Sr. ug sa dagan sa panahon ug sa mga gitudlo ni Master diri kanamo. Sa gikaingon namo sa makadaghan, pag walay mo hilabot, walay tubag nga mahitabo, pero doon na may mabati nga mukuhit sa PBCM. Diha mo gawas ang amo nasab nga katarungan, ipadaplin sa namo ang doktrina, bahin sa dagan sa panahon, at imanon namo ning nihilabot na pud sa mua. Ang PBCM dunay baruganan sa gisulti, dili pareha ni among kaatbang. Kining kaatbang namo niya, di ba nag-ingon ko, likayan ko ang paghisgot sa ngalan sa kaatbang namo Mitchell Bindilio? Pero kay niining pila ka Domingo, pagliwa sa eleksyon, nangatake siya. Kay nangatake siya, sos, kini, munig ipangita na mo, lagi. Pag-iingon lagi, dilis Misamis Oriental, walay mga ni adiri nga nagprogram, mga religious program nga gilaras na mo, ug giatake na mo diri sa Villanueva. Pero pag kami gani kuhiton, pasensyahay na lang kita muna giingon sa mga guba lang doktrina. Ganira. Kaya ang prinsipyo namo sa PBCM, dili mi pang hilabot. Pila ka Domingo nga wala mi mga takis kaatbang namo nga si Mitchell Bindilio. Pila ka Domingguhan. Nabati na sa mga nagsunod sa among programa, bisan pa sa Facebook, bisan sa YouTube. Makita ang among programa, wala mi pang atake. Dili sa Power Radio. Pero kay nang hilabot man siya, ni atong pagliwas eleksyon, pues makitang katag ni ini karong kagabion. Nanira nga sistema. Ato sang basahon sa Biblia, Brad Jiggy, ang atong prinsipyong baruganan, dili tagapang hilabot sa isig katao, labi na sa kaparehos nato nga na ay programa, religious program, pagkadili sila manghilabot, pero kitay sugokon, di pod nato sila santuson. Ingon ani nga sistema, biyon sa gisulat sa nakasulat sa Biblia. Ato lang basahon Brad Macarayo sa Proverbio kapitulo 3 bersikulo 30. Ayaw pagig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran. Mauna, karon ha, ang prinsipyo nga among gisunod nga naa sa Biblia, di mi makig-away sa among isig katao kung wala mang hilabot. Buti pasabot, dunay mga daghan nga mga religious program. Pero gilantaw na mo, wala sila mang hilabot sa PBCM. Pero sa programa nga gitawag tingog sa kamatuoran, nga nikuhit diri sa PBCM, nga nagprograma diya sa RPN, di pulog, di
sa Dipolog, Dix KD Dipolog, muni giingon, hook up ang iyang programa dias Balingasag, wa gini malisang anang imong programa. Bisan pag hook up anas Balingasag kanang imong rason, pagkaluoy kung mao na ibangga niyo sa BCM, sayran tagas pagkatinod, bisan pag magharap-harap tag debate, ipaniguro ko ilang paso tagyo ka, ilang purnas ko ginang imong argumento. Paibahan ko na. Bisan pa niini karo mga istorya di ba nag-ingon ko, muhilabot lang ning kontra na mo balik. Iwadwad na mo sa kahaginan ang tanang mga sayop niya. Sa iyang prinsipyo, siya ray mo atake sa iyang kaugalingon. Basta kay kami may baruganan. Una, niya, atong tanahon, Brad Israel, ha? Kung kinsa atong gusto nga mulantaw karon nga amo ng gisgutan, tanawagan inyo sa YouTube. Lantawan ninyo ang iyang programa tingog sa kamatuoran. Ikaw pod, kamo po diha, nga info ni Mitchell Bindilio, gitawag ra po niya iyang mga diwindi. Gitawag ra po niya nga iyang info og mga marites. Kay gitawag og marites, sulti Bindilio nga gilato sa Andres Bindilio ba? Ha? Sulti kung dili, hook up ang iyang programa diri sa Power Radio, kay makitang katag. Diha ta, muna akong gingon. Dili mi gapang hilabot, pero kami gani suguko na sa mga ligis lang. Ha? Betan-aon ta sa Biblia. Brad, Jezreel, tan-aon ta. Para makitang katag. Ang atong prinsipyo, bisan pa si Apostol Pablo. Ang iyang prinsipyo, pag sila'y kuhiton, pag sila'y hilabtan, pasensyahay na lang kay ngano. Dili, dila, garespetuhan ang mukuhit nila. Kay dili nila pasagdan, panamastamasan ang pagsulti ang ilang ginapakamatuon. May pruiba ba, Brad Jezreel? Niya itong basahon diri Brad Macarayo sa nagasulat sa Roma Kapitulo 14 versikulo 16. Ingon niini ang atong basa Brad Macarayo. Busayaw ninyong tuguti ug patamas-tamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Nana, karon na. Unsay gingon Pablo, dili tugutan panamas-tamasan pagsulti. Pila ka Domingo nga walay nikuhit namo doktrina ang among giatiman. Wala mi giatake. Pero kay niining pila ka Domingo pagliwas eleksyon nanguhit mas Mitchell Bindilio, pues ihatag na mo ang iyang gipangita. Kung wala siya mahatagig problema sa mga kaatbang niya, ihatag na po na mo ang problema dito niya. Paniguro na mo na. Unsay imong gisulti na mo? Ikaw ra ba'y mosulti? Kami mo oy, mga atake nimo. Pero sa pila ka Domingo, nang atake ba mi dinhi sa Power Radio? Wala. Pero kay ni balik magag-atake, pues balik tas daan atong gawi nga binakbakay tas ire. Na? Maunay, na atong paminawan, unsa imong gisulti din namo? Paminawi. O unsa gisulti nimo namo? Nay ba kay baruganan? Ha? Palipot sa PBCM na bagoy pagdayig. Dahil kung nakukuha na nila. Puro gana atake. Diara ta kutob. Unsa giingon nimo? Ang PBCM na bagoy pagdaig nila nako ani. Kinsa man kuno kang daigon kuno sa PBCM? Ha? Daigon ka sa imong paghilabtonon sa PBCM? Prangkahan tagas pagka-istorya. Girespetuhan na mo ang uban nga mga religious program, pero sa imong programa kay nangatake kas BBCM og mangayo kag respetuhe sayran tagas pagkatinon, respetuhe pag-una ang imong kaugalingon at imana ang doktrina mo, parang respetuhan kas mga ministros BBCM. Pero kung ang ministros BBCM manginlabot ka og manguhit ka, why? Respeto nga mong ihatag diyan nimo. Ang mabati nimo latos ang mabati sa mga ministro sa PBCM. Diha nimo una, basig na kalimot ka. Ha? Basig na kalimot ka, di ba sa programa mo? Niingon ka nga matod pa nimo, nga di ka magbakak sa imong programa. Tapos karon dili ka mga take, unya pag abot kami manghilabot, tapos karon wa mi mga take nimo, ikaw ni balik pa pangatake pagliwas eleksyon. Adios, pagklaro bayado, pag sure ba aron di ta mauwawan. Ha? Pag sure. Niya, atong paminawan. Ang iyang giingon nga kung paminaon mura yung dili makapasakit siyang isig katao, dili manghilabot sa laing baruganan, kay di siya magbakak unsay giingon niya atong paminawan. Kay matod pa niya ang iyang gisulti, dili daw siya dili kuno siya magbakak niya tagsa-tagsaon tanan ni war ba kay baruganan no. Ha? Atong mga kagalaan, no? Bugnaw kay tingog diri no, pero pag abot sa unahan, di ba lupig pay gigukod sa dili maayo, atong paminawan lang. Ya. Atong padayunan kay aron nga kitaon taning katag. Atong tanan sa atong mga kagalaan, no? Kining inyong ubos nga igsoon, higalas kaninan Brother Mitchell Bindilio sa makaasa, makikuban na usab kaninyo, kining matahom nga kagabihon. Sa tingog sa kamatuoran. Usa ka tulumanon nga wala niyo nagpahayag og mga bakat,
kundi na aragyot sa balaan nga kasulat. Haha! Unsay giingon mo? Programa? Wala magbakak? Ang tanan na aragis balang kasulatan kaha? Tinuod? Adios paglaro! Pagingon nimo ang PBC hilabtonon, kinsa mo minibalik pagpangatake, di ba ikaw? Ikaduha, niingon man ka, nga matod pa nimo, nga dili ka magbakak. Unya, kay niingon man ka ang PBC mo hilabtonon, ikaw, wa ka manghilabot sa PBCM? Ang mga nagsunod sa among programa, niadtong among giingon, samtang naa pa ka magtagaw ta mo quit sa PBCM. Di ba gi-entertain na mo ka? Ikaw ang among di-focus na mo ang among oras, pero sa diha, nga wa ka mangatake. Unsay among gibuhat? Focus mis doktrina. Pero kay nibalik magkapagpangatake, apagutan na, kinsa may walay baruganan, ikaw ang PBCM. Adios! Pagklaro, niya pa, matod pa nimo, wala magbakak ang programa mo. Nag-ingon ka, kami hilabtunon. Pangutan na! Nganong nangatake kapag liwas eleksyon? Ha? Tungod kay kagahan na po ka sa imong gitawag mga duwindi? Kanang imong mga marites matod pa nimo? Kanang imong info? Agoy, ang buhaton nun ta sa imong info. Kini diris bilan iba kay gilabahan ka man. Tubagon nimo ni! Ha? Karon, niingon ka. Unsa imong gisulti? Doktrina lang ang imong hisgutan. Ha? Niyaw, basig na kalimot kay ni. Ilang paso ka na mo ani, biya mo paninglo ni. Kiniyo, doon na kay baruganan ini. Kiniyo, paminawa. Ko ninyo mo, Ha? dili ko ninyo mo, kuhaan sabay. Oo. Ana-ana to din doktrina. Ato nga isultis mga tao. Doktrina! Busa kay doktrina pagpalambo sa imong baruganan nga SDA. Question! Kamo nga nagsunod sa programa na mo, gusto mo nga mo-prove sa among gisulti unsa ka tinuod? Kung doon na mo diha sa Facebook, lantawan ninyo sa Facebook, Dix KD di Pulog RPN tingog sa kamatuoran, tanawa, di ba apil inyong baruganan, gipang atake. Tanang relihiyon, gatakihon na. Ha! Gatakihon. Pero pasultiya, doktrina ra ang ato ang isultis tao. Doktrina yan abot kas PBCM! Ha? Niya mong giingon lagi. Do, kung nagtuo ka, nga di paginhawa ka kadiyot sa mga ministros PBCM, ha? Di paginhawa ka, ikaw ray among giagad. Pag ang kibok nimo mulihok na pud gani ng baba mo, mulibgas na gani ng dila mo, aron sa paghilabot sa mga ministros PBCM, ok ging agi ana pinaagi sa among pagtubag. Ngano ni ingon mig ok. Ngano? Ang among gipangbilin pangutana gitubag na nimo? Wa ra ba? Wala. Amo ning balikon pag abot sa unahan ron. Unsa imong gisulti? Di mga taki. Unya, wala pud siya pud. Wala pud siya gihilabtan, wala siya giatake. Unsay atong prueba? Paminawan nato ang iyang gisulti. Kay para ba nga dili mahulog og private interpretation, ang atong gisulti og ato fabricated nga dili nagikan sa atong kaatbang, atong paminawan ang iyang gisulti. Kay di man kuno siya, mato pa na doktrina ra kuno ya. Sa ato pa, dili siya manghilabot, dili pud siya mangatake. Atong paminawan ang iyang gisulti. Kay para tanaw ta ni tawana, do na ba ni siya baruganan na atong paminawan na niya. Unsa man ni Bindilyo, doktrina ni? Ha, paminawa ha niya. Kani isyu mo isyu. Ha? Wala ko nangatake ninyo. Tuana, wala mga atake sa ato pa. Wa gyud atake. Dabig magkapabati ming nangatake ka. Ha? Dabig makapabati may nga nangatake ka. May baruganan bakas gisulti nimo nga di ka magbakak. Ang imong giingon kami hilabtonon nga nangatake ka namo pagliwas eleksyon. Ha? Dito sa among Executive Vice President Reverend Sar Lewinyo. Ikaduha, sa diha nga nangatake ka. Ha? Sa diha nga nangatake ka. Di ka mauwaw sa imong gisulti nga doktrina lang imong hisgutan. Unya matod pa nimo wala kay gihilabtan, wa kay giatake. Unya na kay baruganan ana. Gusto ka maminaw ibalik na mo nga wa kay baruganan sa imong sinultihan. Niyaw. Kan ani? Unsaon nimo ni? Muni giyon namo bisan pag usab hilot nimo ni. Bali na gyud ni. Bisag asa pa nimo ipahilot ni. Patabang pakas mga kauban nimo di na gid mahilot ang sinultihan mong sayop. Nga matod pa nimo di ka mga take og wa ay gihilabtan. Pero unsay imong gibuhat sa diha nga nangatake ka sa uban nga mga baruganan. Gusto kang maminaw? Niyaw. Muni klaro kung kini makigkaatbang namo do ayo hasang kaugalingon mo do nga kanang imong sinultihan do na kay baruganan aron bang di ka mauwawan.
Kung ang mga ministro sa PBCM banggaon mo, kay kung mga ministro sa PBCM banggaon mo, nasayop ka lang. Nasayop ka lang sa imong pagpakigbangga sa mga ministro sa PBCM. Kung ang mga ministro sa PBCM banggaon mo, kung iparehos nimo sa uban nimong mga kaatbang, sa mga pastor nga mga debate, pag PBCM ang banggaon mo, wala pa'y santoson ang mga ministro sa PBCM sa debate. Prangka nga pagkaistorya na. Bisan pag mag-abot ang duha ta kadalan. Una, ni andar unta ka dito sa dipolong pag-open namo sa DXDR. Di ako taliwala ninyo ni Age. Diin naglamanot ang duha. Gihuwat kong kibok mo para nga kung maghagit kag debate adto ra mahitabo ang one-on-one debate. Lain po, lantawa ang programa sa PBCM. Power Radio Villanueva. Ayaw taog. Parang kahit ang istorya mo na giingon ako, respetuhin. Nangayo ka, respeto sa PBCM. Tapos, ang ministro sa PBCM, mong atakehon, na mangayo kag respeto. Sige, nasaman ka. Nga respetuhan sa mga ministro sa PBCM. Respetuhin pag-una ang kaugalingon mo. Para marespetuhan ka sa isig kakaatbang nimo, sa isig ka religious program nga dili nimo kauban. Pero kung hilabtonon ka, agwantaha ang bakba sa mga ministro sa PBCM. Anara, daan rami nagbahad. Hilabtan gani, mubalik gani, pagkuwit sa PBCM, lampaso na pong agi. Lampaso na pong agi. Tanawa. Kinsa nangitaan muna gingon na mo, do. Musulod ka manggod pirmamintis problema. Nasayod ka, kasukusuhon ka. Ang istorya mo wa magkadimao. Pag abutan na, mo paging sugaton. Tanawa, di balik na po ta karon, naulahat na po Mura pagsaman nga ni aksyon nagpali. Pagkapali na dito, mo na pong gikatol. Nagdako na po Nagdako na po imo kay ikaw mo ay nangitaan pues. Ikaw may nisulod. Ikaw na po yung problema paggawas. Kaya kami, gid may mo gawas. Gid may mo gawas. Hindi karon nasugdan ta. Sa mga batikos lang nato sa mga alkansi lang. Sa rason Pero bisa kung saon alkansi naman ginibisa kung saon pa. Una, di siya mga take. Pero unsay gisulti niya, gusto ka maminaw? Niya unsay imong gisulti? Nga matod pa nimo sa imong pag-istorya niya unsay magisulti kay di ra ba kuno ni mga take niya ato na tirahan na niya pag-una sa kasimbahan unsa pa gyud niya paminawan ta kay para gyud nga ato makarga kay tan-aw taning tawhana ug doda ba gyud nay baruganan sa iyang gisulti para makitang katag. Para makitang katag o kining tawhana may baruganan bagyod ni sa iyang prinsipyo. Mo ni giingon ang atake naman. Gihuwat raman daing eleksyon pag abot sa eleksyon mga atake o dia pag abot na way ataking way pulos labundo na mga pangutanas mga ministro bisem dito bagon. Niya atong padayunan. Ang uban nga mga isyo gitubag naman na sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio dito sa Power dito sa Radyo Ultra o sa RPN o sa uban nga mga programa. Niya, atong paminawan ang tao nga dili may bayong atake. Catholic Church. Kamuta na mga protestant. At sa PBCM, consider sila protestant, kini super katoliko. Unya, igsoon, sila sa dikipas Japon. They are following of the law of Catholic Church. Ang sagingon, sa Marcos 7:7 basa. Marcos 7:7 sa may monita Biblia. Sige gan. Okay, basa. Shite Watson na yun. Kawan lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Kay ilang itudlo nga balaod sa Diyos sa mga sugo nga hinimo lamang sa tao. O midugang si Jesus sa pag-ingon, ipasagdan ninyo ang mga sugo sa Diyos, o mao hinuoy, inyong gituman ang mga pagtulungan sa iyal sa tao. Sa gingon, kawan lamang ang ilang pagsimba ka na ko. Ngano makawang, kay ang ilang gitudlo, dili doktrina sa Dios kundi pagtulunan na hinimo lamang og tawo. Asa may subuan sa Dios? Ang Sabado agang Domingo. Sabado. Munay giingon, munay sinultihan sa di mahibalo mo atake. Munay giingon nga kami kunoy mga atake ang programa pulos kuno atake. Ay pulos atake. Ne pag-abot na karon di kuno sa mga atake sa di ko wala kuno sa gilabtan, wala kuno sa atake pag-abot gilampaso. Una, ang simbahan iyang gisgutan, nagisgot siya sunod gilaras niya ang mga protestante. Sunod unsa iyang giingon na apil ang PBCM. Gikonsider gyapon ni nga nagsunod gyapon sa kay Sandy Keeper ni. Ingon din siya, unsa may tinuod nga gisugo? Domingo, Sabado, ingon sa Sabado. Mao lagi na resulta sa papasiatam mong Sabado. Tanawa sa imong papasiatam sa kasuguan adlaw yung pahulay. Di ba tanawang sinutihan mo, di ba nagkabikos-bikos ang age? O sa imong giingon di ka mga atake. Unya nga nang atake maka?
Niya pa o? Basig kulangan pa ka? Niya o? Gusto ka ni? Basig! Niya, nalimtan na tingali itos mga PBC Intel itong mga sayop na ko. Nasayop ka do. Recorded na ni do. Recorded na ni. Ang imong buhaton, di pinsahe, hilutan ni. Kay kini, balik na gyud ni. Di na ni masiminto. Di na gyud di mahilot. Bisag kinsa pa'y pahiloton mo ani. Kini sinultihan mo, sayop na gyud ni. Prangka ga pag-istorya. Bisag asa pa, samtang may programa ang PBCM, permanenteng sayop mo, magpabilin nga na-record na o ipabati na mo sa imong gipasiataban nga mga tao nga ang imong sinultihan. Di ka mahibalong mga take, wa kay gihilabtan, pero labi-labi kahilabtonon do, wa kasakit Namo ni gingon ko, kung nagtuo kang maproblema ang PBCM nimo, easy lang kayo kadu. Prangka nga pagkaistorya na, kung kabi mo imong kaminusan, kanang imong pagkapastor o pagkamagwawali, balik sa imong pagkamagwawali, asa ka nagtuon, pagdog ang pagtuon, nga sakto kang mudipinsa, bisan pa sinultihan mo, gadi ka masudlan sa kaatbang mo, kay kung ingon ana ang imong sinultihan, permanente kang masudlan ang imong rason, pag PBCM ang imong banggaon. Prangka nga pagkaistorya na, walay ko na, nabatay lipod-lipod, wala, pero kita, gipabati na to. O wala tay nabati nga atake, walay tubag nga mahitabo. Doktrina ang atimanon mo. Namo, pero doon ay mga atake, problemahan ang mga atake. Iyon ana ra nga sistema. Niya na. Brad Rumi, kini magong tawhana, Brad Rumi. Kining tawhana, may lang nimo istorya, pero sa iyang istorya, way baruganan. Gisulti na ba na atong Ginoo Kristo, Brad Romy? Kaduna gitaong mairang musulti, pero dili mo tuman sa iyang gisulti? Pariyaan niya ba? Di kuno mga atake, pero siya ay nangatake. Wa kuno siya gihilabtan, pero nang hilabot sa PBC mo sa ubang baruganan. Unya matod pa, di kuno siya magbakak. Unya ang iyang diingon nga PBC mo hilabtonon, siya naman lagi mo ay sige panghilabot sa PBC. Bosa kita, kay siya sige panghilabot, pues atong ihatag ang iyang gipangita. May tao bagid, Brad Romy, nga may lang musulti, pero siya sulti di gani mahibalong mutuman og bubuhat. Una gyud Brad makarayo usa kini si Mitchell Bindilio nga maayo lang siya mo istorya pero dili siya makahibalong buhat. Nagayon dinhi ang nakasulat sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 1 atong ilaw sa bersikulo 3. Unya miingon si Jesus sa mga panon sa katawhan o sa iyang mga tinunan ang mga eskriba ug ang mga Pariseo na naglingkod sa lingkuranan ni Moises. Busa, buhata og bantayan ninyo ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo apan ayaw ninyo pagbuhata. Ang ilang ginabuhat kay sila maayo rang musulti apan dili mobuhat. Busa, naay tao nga maayo rang musulti pero dili mobuhat. Mao nis Bindilyo. Gipasidaan na daan sa atong Ginoo Kristo busa do di may matingala ana kay matod pa sa atong Ginoo Kristo Mateo 5:18 walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa kulit usa katulpog hangtod ang matuman pag ingon ni Kristo dunay gitaw maayra musulti pero dili mo buhat mao ni siya di kuno mga taki pero kusog mga taki. Unya matod pa niya ang PBCM sig panghilabot siya ra di ay mo sig panghilabot. Unya karon na po balik na sa ta. Enkwentro man kay gusto mo. So dili ka mahigawad. Dili ka mahigawad. Sa imong gipangita. Dinhi na ta. Ang pangutana karon unsa iya gisulti namo? Niyaw. Grabe ra man ni makaminos PBCM ning tawana. Grabe ni. Patabang pa kanang mga diwindi mo. Nama ka kay mga diwindi, kanang imong mga marites diha. Kanang info nimo ba gitawag man nimo nag mga marites, nagitawag man po nimo na gusto kay pabati mo karon Domingo? Nang imong mga info, imong mga gitawag nimo marites, gitawag nimo diwindi, paliho ka ng mga diwindi nimo. Paliho ka nang imo, patabang ba? Patabang ba? Kung dili ba kanang imong mga marites, kay mga marites man kana, ala sige, itapad na dis programa mo. Aron maapil na mo naglampaso. Sulti. Apil pagsulti ba? Apil. Ay sos. Niya, unsay gisulti mo? Nigiiwod mo. Kung ang uban nimo nga kontra og nagtuo ka nga sila, maproblema kami. Di gid mi maproblema. Kung ano sa imong gusto mo, among gusto. Kung ano sa imong tikang, among tikangan. Kung asa kadagan, sugaton ka na mo hangtod, hanguson ka. Hangtod, hanguson gyud ka. Hangtod, hanguson ka. Dagan lang, dagan. Kay di gid mahitabo nga ang PBCM padaganon nimo, doktrina lang. Ayaw na. Niya, unsay giingon nimo, kusog ka makaminos PBCM. Unsay imong giingon? Niya, paminawi nimo sulti. Niya? Paminawi una ho. Sulti niya ang kinabuhi bisyoso, badlungan na tarong-tarong Mone sinultihan sa dili mga takis PBCM.
Niya do na kay baruganan do. Ha? Di man ka magbaka. Hain may tinuod. Di ka mga atake o kining nangatake ka. Beto ba ka? Hain may tinuod na. Mga atake ba ka o di ka mga atake? Asa tinuod na. Nag-ingon man ka, nga di ka mga atake. Nag-ano man eh. Oh, paminawa at atong padayunan. Ha? Atong padayunan. Kay matod pa niya, bagsa kuno mis Biblia. Ha? Niya ibutang sa imong hunahuna. Niingon ka, di ka mga atake. Ingon ka ang PBCM mga atake. O niya pag-abot ani unsa man imong gisulti? Diri sa PBCM. Now, paminawa. Unas magtutudlo. Niya, ang kinabuhi bisyoso, padungan, na tarong-tarong patang binuhatan. Ano sa ito? Wala mo gusto nila. Paano na ito ang ibang diri nga kung sa manikatana sa Diyos Espiritu Santo? Namatay mo niya ng pasya. Naman ang Diyos ko, kada-kada, bagsak sa Biblia. Oh, tanawa. Bagsak daw mis Biblia. Makigbinagsakay mga ka. Unya do. Kini do. Napuribahanan nimo nga pasado kas Biblia. Di ba gipapatudan namong pasmado ka? Tagak na pa kas Biblia. Unya imo nang gipamatudan. Nga imo nang gibakwi nga ikaw pasado gyud ka. Kay bagsak man kang BBCM. Abang kutana, kinira, nag-ingon ra ba katong imong pag-atake diri sa mga ministro sa BBCM nga matod pa nimo. Nagkagamay ng mga membro sa BBCM do 25 ka mga radio station. Na ang programa sa PBCM kinsa may mo suportara na. Og nawala og nagkagamay ang mga ang mga tao sa PBCM. Adios pagklaro baya do. Manuhito man ka. Ha? Ati manang imong pagtulunan ug unsa na pagtulunan mo. Ha? Ayaw pag-ingon, nga mo ingon ka ang PBCM, nagkagamay ang mga membro, nga nung nagkadaghan man ang programa sa PBCM. Ha? Nga nung nagkadaghan? Na! Mauna, unya karon makibinagsakay ka? Bagsak man kami, tanahon ta. Unya kini do, na-repair na di mo ni. Di ba ikaw sa imong kaugalingon, do, asa man ka nag-eskwela pagka magwawali do, dias SDA do? Ha? Muna nag-ingon ko ang instructor mo, kuwang pagkaibalo, dias Biblia, parang kang kapag-istorya na. Nga nung makaingon ko, wa ako makabati sa gisulti kinsay nagtudlo mo sa Biblia diya sa SDA. Pero nga nung makaingon ko, tungod kay ang sinultihan mo, kuwang pana kung imong ibangga sa mga ministro sa BCM. Nga nung una, di ba gidayo mo ang imong kaugalingon nga maayo pa kag binuhatan kay sa among magtutudlo? Do kung tinuod kang magwawali, basig nakalimot ka. Kinsay nagsulat sa proverbio? Di ba ang proverbio sulat ni Salomon ug mabasa ka na diha nga kining giingon nga si Salomon giingon sa pagpahayag maoy nagsulat sa proverbio. Una kay si Salomon may nagsulat sa proverbio. Diya sa proverbio 1:1. Unya kun ato pong basahon nang naa sa nakasulat sa basahon kanang naa pod makarga diha sa basahon sa gitawag og magwawali nga maunang Ecclesiastes. Di ba sa Ecclesiastes 1:1 ang mga pulong sa magwawali ang anak nga lalaki ni David hari sa Israel? Kinsa man ang anak nga lalaki nga magwawali ni Haring David? Proverbio 1:1 ang mga proverbio na Salomon ang anak nga lalaki ni David hari sa Israel. Karon kini si Haring David ang anak niya si Salomon magwawali. Ang prinsipyos magwawali nagtambag nga dili ikaw maoy mudayo sa imong kaugalingon kun dili ang laing tao maoy padaygon dili kay ikaw maoy magdaig sa kaugalingon mo. Ang prueba Brad Jiggy kay parang malatos ning kontrata kay magwawali man kasya sa SDA. Ato lang basahon sa Proverbio kapitulo 27 bersikulo 2. Padayiga ang laing tao mahitungod kanimo ug dili ang imong kaugalingon nga baba ang usa ka muluong ug dili imong kaugalingong mga ngabil. Unya daw nakapasar ka. Magwawali man ka. Si Salomon magwawali anak ni David. Unsay gisultis magwawali nga si Hari ni si Salomon sa diya nga nagsulat siya kay usa man siya ka magwawali. Ayaw pagdayga ang imong kaugalingon. Ang laing tao may padaygon do kung magwawali kang tinuod nganong gidaig man nimo imong kaugalingon. Nga maayo pa kag binuhatan kay sa among magtutudlo do pasar ka do dili. Mao ni asa may tinuod ninyo nga magwawali? Ha? Nga naa sa Biblia na record si Salomon o ikaw? Adios, pagklaro. Ha, munigi ko na mo, pagtuon, og asa ka. Nag-eskwela's pagka magwawali. Pag madungagan ng kaibalo mo, o sa balik pagbangga sa mga ministros PBCM, kay basin, og makatabla ka. Di man gani, makatabla sa mo, di makapildi. Ha, tanawa, asa mo kuno ka makagay kuno pagkapildi, ana, makatabla ka. Be, sa mo, tagmangandoy ka, makapildi ni mong doktrinas PBCM. Una, kinira, si Salomon, anak ni David,
nagsulat sa Ecclesiastes, basahon sa magwawali. Unya, dias Proverbio 27, versikulo 20, sa versikulo 2, dili ikaw mo imudaig sa kaugalingon mo, kundili ang laing tao mo ipadaygon. Nganong wala man ka nakahuwat do, nga ang mga tao mo imudaig ni mo, do nga maay kag binuhatan. Di man kay, sila mo inisulti, ikaw man. Unya, nakapasar ka, maunay sinultian sa magwawaling tinuod. Kinsa may nabagsak do, di ba ikaw? Og pananglitan, pasado kas Biblia, nakabantay unta kas Ecclesia, sa Proverbio 27:2, nga malatos ka anay, pagdaygon mong kaugalingon mo. Pero nganong gidaig mong kaugalingon mo? Kay wala, ni mo ni masabte, kay wa ka, maghuna-huna ani nga basig gamitan ka aning si tasa, tanawa, din aigo ka. Pagkaigo nimo o sa ditabo, kasi nauwawan, kami o ikaw. Nga mangahas ka nga kami bagsak. Do, kisa may nabagsak na to do. Kung kami bagsak, nganong kami may nakaabot sa Proverbio 27, versikulo 2, nga dili ikaw may mudaig sa kaugalingon nimo nga maayo ka, kung dili ang laing tao. Ngano man nga ikaw may nidaig sa imong kaugalingon, nakapasar ka na. Mauna! Mao lagi na. Kusog ka man mo ingon nga pagka makaluluoy, ninipong higayon na, pagka makaluluoy, sa tanang pagka makaluluoy, ning kaatbang na mo nga si Pastor, si magwawali, Mitchell Bindilio, kay matod pa diya, baayo pa siya binuhatan, samtang ang Biblia, dili og dili kada mao'y sinultihan sa matuod nga magwawali. Do, hinukto ka na karon, ayaw pagpitok-pitok ng mata lagi nimo. Makakita kas programa na mo, niya pag-abot ra ba na, pitok-pitok ra ba, katur-katur ulo nimo. Problema na, problema. Ayaw sa og lingiw-lingiw sa. Kung makakita kas programa na mo, ayaw sa lingiw-lingiw. Ipokus kay pasang para makapanganinaw ka ba? Unsaon nimo pagdepinsang sayop mo? Unsaon sayop mo daan namin nagbahad? Pag mo hilabot balik ang kontra namo, ang tanan niyang sinultian, balik ni siyang kaugalingon. Anara, na ni apa? Mao lagi na. Unya karon be, dinhe na ta ni apa? Pasar kuno sa Biblia kuno Brad Israel. Matod pa niya. Iyan ning bersyon. Pasar kuno siya sa Biblia karon. Dinhi na ta. Kita bagsak. Be tan-awon tani karon. Be bagsak naman sa Proverbio 27:2. Niya na po'y tambag na po ni Apostol Pablo. Tan-awon tang nakapasar na ba po si ani? Unsay giingon ni Apostol Pablo diya sa Biblia Brad Israel? Kay tan-awon na tog pasar ba po si ani? Kaya itong basahan ba rin makarayo diri sa nakasulat sa Episo Kapitulo 4, Kapitulo 5, versikulo 4, gingon, ayaw ninyo gawian kagawian o ang sulting binuang o ang mahilas nga katistis, mga butang nga kini, dili angay hinuon, himuan niyo ang pagpasalamat. Kauban man kamo ni Apostol Pablo Mitchell Bindilio. Ang sinugos ni Ginoong Jesucristo si Apostol Pablo nagsugo nga nagsulti nga dili ka maggawi sa kalawayan. Unya, karon ka nagsugo man, dili magawi sa kalawayan. Do, pugig yung baba mo ha? Pugig yung baba mo! Nga wala ang giyo'y kalawayan! Nga mo gawa sa baba, kay makapreba ka di karon disgrasya ka karon! Unsa man ni do? Unsa ni? Kay pasar man ka sa Biblia! Ni paminahon tang pasados Biblia! Ipabati na ni ining matod pa niya bagsak sa Biblia! Tan-ahon tag bagsak bagid mi tinuod ron do! Unsa man ni do? Paminawi! Paminawi ni! Tuada, nagkabunga-bunga sa iyang pagkalawayan doon sa mando. Pasar dili. Pasar ka dili. Nagtambag si Pablo, ayaw gawi ang sinultian. Nga malaway. Apagutana, naglaway ka wala. Unya do, tinuod kang magwawali do. Do, padisiplina sa do. Padisiplina sa kinaiyahan mo sa pagsinultihan mo aron di ka mauwawan aron pa dili pud ipituhan ng mga kauban nimo nga usa sa ilang mga tigpamaba di nga magwawali labi-labi kalawayan. Nya di ka mauwaw. Di ba ka mauwawa na? Nasa iri ang ngayon mo nang isulti? Unya mo na sinultihan sa pasados Biblia. Unya do ang imong giingog bagsak sa Biblia. Sa diha nga nanubag nami igpabati namo nganong makapamatuod may naunsa ka sa pagkabagsak diha sa Biblia nga wala mo sabti. Og nakasabot ka kay ikaw nakapasar dito man unta nimo nga di ka maglaway nganong naglaway ka. Ikaduha ngano man nga gidaig mo imong kaugalingon nga sa Biblia nagtambag man ang magwawali nga maatod pa dili ikaw mudaig sa kaugalingon mo kun dili ang lain nganong ikaw may nidaig sa kaugalingon mo pasar ka. Tuan na do balik pagtuon.
Kay kining bahina og nakapasar ka sa uban, kini do murag bagsak galing ka. Murag bagsak galing ka ni. Among tambag nimo balik. Dito pag practice. Kay nga naman, usa ka pag hinog na ang imong kahibalo, balik dayon pag enkwentro sa BCM. Kay kung karon alanganin pa kay na. Mauwawan ka lang pirmi. Na, niya pa. Kung mo pa matuod siya sa kaugalingon niya, bagsak. Unya, niya para ba? Kung mo pa matuod po mo gamit og sitas, unya, mo apply po siya dito, di po ka-apply. Bagsak niya po. O sa iyang gisulti, gusto ka maminaw do? Paminawin ng imo na pong bula-bulas baba nga kutob ras bunga nga was buhat. Paminawin kay gusto magikaka. Mo na ning giingon gisaad na mo. Pag mo hilabot ni balikan na mo ni yung enkwentro iyang gusto pues enkwentro ang among ihatag sa iyaha. Niya atong paminawan ta ang iyang gisulti. Kung mo pa matuod sa Biblia, narabay imo ra bang gisulti sa programa nimo, nindot ra ba kayo? Ang nagsuportar nimo, wala may mang hilabot ang danang mga nagsuportar nimo diri ra sinultihan mo. Unsa imong gisulti? Kini paminawin unya nakapamatuod ka na ani, dugay na namo ni nga paningil nimo. Kini nya nakapamatuod ka na, nga makamatuod ka. Nga kanunay nagapaluyo ni atong programa. Wala nanawagan na. Sige, atong padayunan kay nanawagan na ni kay ang programa niya ang programa niya ang nagsuportar iya gining gidasig aron nga magpadayon wala man tay question wala tay question kay ngano man right na kay nalatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 ug Section 5 do na tay freedom of speech do na tay freedom of religion busa kay do na tay freedom of religion do na libertad ang tao pagpili og baruganan do na poy libertad ang tao asa nga programa ang imo hapong suportahan sa ngalan nga naa kana nasakop ana nga pagtulunan pero atong paminawan do na lami purpose nganong gipabati namo ni niya atong paminawan unsay iyang gisulti niya padayonon ta Suna. Nga kanunay nagapaluyo ni atong programa. Mga tao, mga igsoon gibati nila ang usa ka obligasyon na diin may katungdanan ta sa pagpahat sa kamatuoran. Pilipos 4:3 nagaingon sa Pastor Pablo o mga moyo ako kanimo sa tinuod kong mga side kauban sa buhat. Naon tatabangan mo kining mga babayhana kay sila nagapangabud ay abay kanako sa pagpakailap sa mayong balita uban kang Clemente o sa uban sa tanan kong mga kauban. Na basig ka magbubag kansang manangalan na sulat sa basahon sa kinabuhi. Higala og igsoon ining takma maudi ay nga dunay mga tao mga kaigsoonan nga mo sakripisyo sa pagwali sa kamatuoran katupong kamatuoran. Pero naman ko gani sakripisyo mga kaigsoonan nga ninjud kamatuoran ang ilang giwali. Kundili kabakakan. No? post ko kadiyot do wa ka mauwaw nagdasig ka sa imong mga nagsuportar sa iyong programa nga ilang ngalan pag mo suportahan imong programa masulat ang ilang basahon sa langit. Why question dili ko na ipabati sa ire. Kanang gisulti mo. Pag kana lang diya lang kutob. Pero nganong nikuhit man ka, naa man putoy nagsuportaron pero ang ilang gisuportaran nga programa bakak ang giwali. Sato pa, ang imo rang programa gipabor nimo nga kung suportahan masulat ang ngalan sa basahon sa langit. Do, tubagani, asa mabasa sa Biblia. Gibasa nimo ang Pilipos. Gibasa nimo ang Pilipos. Ang pangutana karon kay gibasa man nimo pag suportahan ang programa mo. Nasulat ang nagsuportar sa programa mo sa basahon sa langit. Do na may mga magwawali nga nagwalig Kristo. Dili kay ikaw may nagwalig Kristo pangutana do. Sa tanang nagwalig Kristo pag suportahan sila do ang mga nagsuportar wala day masulat ang ilang ngalan sa nagsuportar dito sa basahon sa langit. Ang pangutana karon ang imo do nasulat do. Asa man mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Kristo sa tanang nagwali sa akong ngalan sa umaabot nga panahon ang programa ras tingog sa kamatuoran Mitchell Bendilio suportahan ang magsuportar sa iyang programa masulat sa basahon sa langit. Nakabasa ka na do? Nakabasa na ba ka? Be, tumaga! Gikarga pa ni mong PBCM, namatod pa ni mo ang mga magwawali nga dili nimo kauban kay ikaw ra pagsuportahan ang ilang giwali bakak luoy lang kayo tong nagsuportar. Unya sa imo dili luoy. Asa mabasa sa Biblia nga sa tanang magwawali nining kapanahonan karon ikaw ra maoy tinuod nga gipahimutan nga magwawali og ang imong programa pagsuportahan ang nagsuportar masulat sa basahon sa langit. Gado mang wala man ka mutubag do. Di ana do dogay naman namon ang gipaningil nimo do. Mura man lagi nagitahi lagi ba lagi nimo do.
Di man lagi na mo libkas pagkakini ng ampong utanang, hindi man mo hatag pagtubag na do. Ha? Kay dili kayang pamatudan. Mao lagi na bula-bula ras ba nagdagan. Na? Be, asa ba sa Biblia nga ang tanang mga magwawali nga dili kauban nimo og dili ikaw mo'y nagwali. Sila giingon sa atong Ginoong Kristo nga kawang nagsuportar sila sa bakak nga wali. Na? Mao na. Di pagani ka kapamatuod sa kaugalingon mo nga ikaw sa tanang nagwalig Kristo ikaw mo'y tinuod. Bibugutan noon ta ka. Ikaw ray espesyal sa atong Ginoong Kristo. Giingnan nga ikaw mo'y tinuod nga magwawali. Gawa sa ubang magwawali gisultihan ka? Apagutan na kung gisultihan ka dada ako no may dito. Kay maminaw may og sa tanang magwali ikaw ra ba gyud aron mapasakop mi nimo. Da. Na. Di ka mawaw? Mao lagi ni resulta. Kayo no? Kusog ka mo hingalan sa amo magtutudlo piki, sa iya palang ganing mga sinugo ni master nga magwawali, magkabikos-bikos ng agi mo. Latos ng agi mo, unsa na kag si master mo'y buliho, ka makigbangga nimo. Kay nangita ka agwantahang mga labud. Kay kining sinultihan nato do, bisang pagdili ang kamot og tiil, labaw pa ni sa mga sakit ug bunog diya sa atong lawas. Kay kining istoryang mabati nato dulot di sa hunahunag kasing-kasing mo ang kaawawon sa imong gisulting gibalik na mo diyan nimo. Problema nimo na ngano nanulti ka sa mga sayop. Problema nimo na, di man amo. Problema nimo na. Busa hinuktoke ang paghilabtunon mo. Nalipay migdako sa imong pagkahilabtunon aron malingaw pud mi sa programa ba. Matod pa ni Master wa gilami. Ang programa walay makig-engkwentro. Parehas ranas boxing. Wa lami nga maila ang champion nga siya champion ug walay makig-engkwentro. Ha? Ganahan gud mi. Ganahan gud mi. Kaning imong pagbangga namo busa gusto may kana gyung makigbangga makigharong gudbas doktrina ba kana bang maayo gid mo dipinsa. Una dipinsahin ka og galingon mo. Kay usa ka kibo, usa ka bikil nimo disgrasya ging agi palid laging agi lagi. Palid ging agi rason. Tanawa na. Nga mo ingon kagamatod pa nimo. Nasulat ang programa. O diado na. Nga sa tanang magwawali, ikaw ra, kung suportahan ang nagsuportar nimo, masulat ang ngalan sa basaw sa langit, pataas kuno kamot, ikaw. Kung pangutan-on ta ka, kinsa sa nagsuportar sa ngalan, sa imong basahon nga ang ilang ngalan nasulat na sa basaw sa langit, dito ka, nakatapli ka, gipabasa ka sa Dios sa basaw kinabuhi. Ha? Adios! Muna'y giingon, og debate harap-harapan, manglipaghong ka na sa kawawon, kay tudoon tagi ka pagpangutak, cross examine pa lang daan, tudoon tagi ka. Hagtod, magamit gini mong hit and presentasyon sa atong debate, mahitabo. Ha? Parang kang pastor, gukdon tagi ka. Kinsa sa imong sakop dia nga nagsuportar sa programa mo, nga naas basahon sa langit, tapos nga naa pakitae kuno ko dito, dadapo kuno ko dito, nga dia gid sa basaw kinabuhi, nasulat ang alas kinabuhi nga suportar sa programa mo. Ha? Di ba mo gawas, bungangar gis baba mo. Ha? Muna'y giingon ako. Kung kami musulti, doon na ebidensya. Di kay sa bunganga lang. Di parehan mo ba nga, istorya ray gada ko, was buhat. Ha? Niya pa o? Sa imong gipakigsama, sa marag nag-account ka. Nada, basig kalimot ka di. Na o? Niya, paminawi ng imong istorya. Ganahan, rabagyo kayo, huminga mo pabati ani. Niya o? Sa imong giingon, basta magsuportar sa iyang programa, ha? Musuportar lang ka sa iyang programa. Ang imo ngalan na basulat, yun, dito sa ngalan sa langit. Ha? Muna iyang gisulti. Niya, atong paminawan ang iyang istorya. Kay para nga, tanaw na to ang oras. Dili na lang nato ipabati tungod kay daghan patapalutson kini na basta na ni nga naa nga nasulat sa basaw sa langit maningil lang ta kay para nga atong mapalusot pang uban nato niya nga gisulti nga mga sayop kay gusto kita mo latos aning tawhana kay nangita man gid sa latos ani Brad Romy, Brad Jiggy, Brad Jisrael tanawon ta ni karon tanawon ta pasar kuno sa Biblia unya pag-abot na karon didto ang nagsuportar sa iyang ngalan kun sa iyang programa nasulat kuno ang basahon sa langit akon nasulat man ang ngalan sa basahon sa langit labaw na siyang nagwali di ay tanawon ta ni karon. Ang mga lawayan, atong tanawon ni karon. Ang mga lawayan, tanawon tani Brad, tanawon tani karon, Brad Jisrael. Ang mga lawayan, Brad Jisrael, tanawon ta. Ang ilang ngalan, isulat ba dito sa basaw sa langit tong mga lawayan, dili? Niya atong basahan Brad Magarayo diri sa nakasulat sa
Ayan. Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 27 gingon. Apan dinhi wala ni bisan usa nga mahugaw nga pasudlon ni nagabatasan sa malaway o sa pagpamakag kundi sila lamang nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Do! Unsay gisulti do! Gipangahasan man gini mo bisag wa ka kakita dito sa basahos kinabuhi imo mangingon nga nasulat ang mga ngalan sa nagsuporta sa programa mo sa basahos dito sa langit. Pangutana karon kay wa man ginakabasa ana, wa po ka nakaadto. Ngano, ikaw ay nakaadto dito, kanibalik ka, di pag-abot ana. Uy, ikaw nga nagsuporta ra ba dito sister, brother? Ang imong ngalan nasulat na sa basahos langit, istorya ra ba na nimo? Istorya ra na ni Bendelio sa masiyat las bulsa. Sa masiyat las kabo. Sa motoo lang. Pero PBSM sultihan mo, ibalik na mo istorya nimo. Do, sultihing baliti. Ikaw ra ba nagsulti ya na? Dadi, recorded na. Na karon paminawan ta, Unsay giingon? Ang ngalan sa taong lawayan dili isulat sa basahon sa kordero sa basahos kinabuhi. Do, ikaw nga magwawali diya. Ikaw nga magwawali. Pasados Biblia. Do, unsa man ni do? Masulat ka ngalan mo sa Biblia? Nag-ingon sa basahos kinabuhi. Ang basahos kinabuhi do walay ikarga ditong lawayan nga tawo nga ngalan. Ang ngalan sa usa ka magwawali magwawali Mitchell Bendelio. Unsay sinultihan? Paminawa na to. Bendelio, sulte. Kay gusto maghakang musulod o mas pangalan. Iring niyo, Charito. Si Omal ka dito, mas iring niyo dito sa abogyo ba? Ang resulta ka sa pag-aban. Sana. Puwerteng sulata gitoon. Puwerteng sulata sa basahos kinabuhi. Ang giingon sa Biblia, walay ngalan sa taong lawayan nga masulat sa basahon sa kordero, sa basahon sa kinabuhi. Wala. Tapos, nganong wa nimo pugni ang imong babaudila. Bendelio nga mo istorya kas laway. Karon kay niingon man ka, pasar kas Biblia kay kamig bagsak kinsa may nabagsak. Di ba? Ang lawayan? Do, kinsay lawayan? PBCM mo ikaw. Una, unya, mangahas kang pasar ka? Uy, do na gani dili makapasar gani, do. Ang katong makapasar, butang ko pananglitan. Dunay kuha na karon, mag-exam na. Pag-abot anak karon dito, dunay imong ansiran. Dili to makapasar pananglitan o di siya kasabot. Kay dili mahusto yang answer. No, saan man to pagpasar? Di kay di magkapasar, bagsak. Hulog. Na, kinipos Bendelio, gustong pasar sa Biblia, bagsak. Hulog! Brad Jiggy, asa ang hagbunganan ni Mitchell Bendelio kay nagbinastos man ni, nagleaw ay man ni. Mapasar ba ni Brad Jiggy o dili? Kung panalitan dili sa kapasar, bagsak ni. Kay bagsak, hulog. Asa ang huluganan ni Bendelio pagkahulog na? Ato lang basahon sa Pinadayag, Brad Macareo, sa Pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 8. Apan alang sa mga talawan, o sa mga dili matinuon, o sa mga malaway, alang sa mga mamumuno, o sa mga makihilawasan, o sa mga lumayan, o sa mga magsisimbag, mga Diyos-Diyos, o sa mga tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo, o asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Sa apan kini si Mitchell Bendelio, Brad Macareo, kay nagsulti magmalaway, kini si Mitchell Bendelio, kabalo nagyuga sa imong bahin Mitchell Bendelio. Mo ang pag-iadto sa linawng kalayo Mitchell Bendelio. Kini kay gimingaw na po kog atake ni Mitchell Bendelio, kay dugay-dugay na gyud kuha ka atake ani Mitchell Bendelio ba. Gimingaw na po ko kay abi man og nihilom na ni si Mitchell Bendelio na nibalik na po pangatake sa imong mga atake nga way klaro. Muning Mitchell Bendelio, kabalo na gyud ka kung asa ka unsa imong bahin Mitchell Bendelio. Dito na maglangoy-langoy sa linawng kalayo og basaha lang diri sa Pinadayag Mitchell Bendelio kay makita ra nimo kung aha ka maglangoy-langoy. O dito ka mag night swimming. Bendelio, pag night swimming dito sa linawng kalayo. Munay imong kuan, munay suhol nimo. Munay suhol nimo sa imong pagkalawayan. Ha? Munay giingon nga mga ahas ka nga mo pasar ka atos langit. Ay do. Dili langit ang destinasyon mo. Tuas linawng kalayo pagkalaway ka. O. Bakwi aga ni ang paglaway mo. Ug babakwi pa ba? Munay giingon sa kauban na mo ministro, Jigi Macarayo, gimingaw na po siya. Gimingaw na po sa pag-entertain. Pila pa lang gani ka mga Dominguhan nga ang nag-focus mi sa doktrina. Gimingaw na sa atake gano man una. Ganahan lagi mi. Ganahan gyud mi ug mo atake gyud ka.
Kay ang imong kibo, ha? Pag unsay lihok mo, pag nagtuo kang marugi mo, das lang sa imong katarungan, di ba kitang agi, sa mga butalid lang ang katarungan. Ano mo biyatang Mitchell Bendilio? Ana ra gud na. Mo na giingon nga, tubagon unta niya Brad Jiggy. Tubagon niya. Anira, kay pasar man siya sa Biblia, katong giingon nga dili kuno siya magbakak, asa may tinuod ana nga dili siya mangatake o kanang nangatake siya. Ha? Niya pa. Basig nakalimot mo lagi nay resulta. Bendilio, mo nay resulta lagi sa imong pagpasiatab lagi. Unsay imong pag-atake namo? Mo nay resulta. Nagpasiatab kas kasuguan. Mura ra bag ikaw ray nakatumas kasuguan. Mura ra pag ikaw po na isugo. Ha? Paminawa na to. Mailang ka mo ngal sugo, pero pag abot sugo, di ba balong mutuman. Ang magpili las kasuguan asa yang tumanon. Gusto ka maminaw? Anya, paminawan ta. Niya, magdugang gining problema mo. Disgrasya gyud. Ayuha gyud ang imong atake nga dili man disgrasya ning rason mo. Ngano nang dili palaktawan usa kay prinsipyo sa Biblia sa Santiago 2:10? 2G sa gaingon, kay bisan kinsa nga magabantay sa kay natibukan sa kasugoan apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan niini. Tanawa igsoon, tanawa. Unsay gigon sa Ginoo, bisan kinsa nga makabantay sa kinatibukan sa kasugoan, mula pa sa usa, lapas tanan, manaming gusto ayaw lapasa, ayaw sa iluhi, bisan pa sa katuldo ko sa kakudlit. Kaya himo ganing sa iluhan ang usa, nito man kasiyam, pero sa imong ilapas, lapas ka tarang. Sa lahat nga pagkasulti mga kaigsoon ang mga kagalaan, why pulos? Nito man lang gas pipila kabahin, imong ilapas usa, lapas ka tanan, lapasan na lang tanan, oras gihapon. Kansi ka, tumatuman ka ko siya. Parehas mga Pentecostal ka, mga asemblewa, mga ubang mga reliyon. Nawata pa ito ko yung nilog na larawan. Kay kuno. Besag di natakotob. Hilom na. Tama na. Unsay gisulti? Matod pa dia. Kung nagtuman kas kasuguan, pero nakalapas kas isa, na imong malinapason kas tanan. Ug nakalapas kas isa, lapasa na lang tanan. Iya ding gilaras ding nakalaing baruganan. Munay sinultihan manggod. Munay tinor sa sinultihan, bas dili may balong mga take, di pud mo bakak. Pero tanawa, grabe ka hilabtunon. Pero matod pa niya, adili, ang kator mga isig katao, kator pares PBCA, mo na siya hilabtunon. Ang ilang wali, puros ratake. Pero tanawa siya, grabe, absolutely. Gusto pa mo, anak mo kang, kay dili na mo ipabati, uhurot na mo. Kamuri lang taos yung programa diya sa tingog sa kamatuoran, Dixkidi di Pulog. Na, mabati na ninyo na diya. Ha? Na, karon ang pangutana, dinhin na. Do! Mura mang kadoog mo, mo'y nakatag-iyas na pulo kasugo. Moingon ra ba dayong kagamatod para ba dayon nimo? Kung naglapas kag isa, lapasan na lang tanan. Do, ikaw do, nakatuman. Dabi karon og naay nakargas na pulo kasugo gawa nimo tumana. Be, tanawon ta, sokdon ta na. Tanawon taning katag karon be. Tanawon taning katag. Be, tanawon ta, Brad Rome. Unsa ang nakarga sa napulo kasugo kay napulo kasugo gisulat man ni Moises, nakasulat man na sa Exodo kapitulo 20. Unya sa Exodo kapitulo 20, magsugod na ang napulo kakasuguan diha. Diha sa kapitulo 20, versikulo 3 hangtod sa versikulo 17. Be ang mga kuan lang nakarga diha. Kay gitawag man na nga sulat man na ni Moises, nga gitawag sa scholar sa Biblia Pentateuch, the five book of Moses, dikan sa Henesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio. Diha lang tas Exodo, nakarga ang napulo kasugo. Bitan-aw na to. Usa sa napulo kasugo di ang gipasiatab ni Mitchell Bendilio nga iyang gituman adlaw ipapahulay. Unsay nakasulat bidi sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 hangtod 10. Ingon ni Brad Macarayo ang nakasulat. Hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan ini. Sa unang kaadlaw magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga imong buhaton. Apan ang adlaw nga ikapito mao'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang iba nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan ang imong anak nga lalaki. Bisag diha lang ta kutob. Kanang imong gibasa Brad Rome, unsay gibasa bantayan ang Adlaw nga ipapahulay. mo ni yang gipasiatab. Karon, do. Nag-ingon ka man. Nga mura pabinawan ka, ikaw rin nakatuman. Ikaw nakatuman. Biyon sa nakarga diha sa napulo kasugo. Tan-aon tang ikasiyam kasugo, be.
tan-aw tang ikasiyam kasugo, Brad Jezreel. Tan-aw tang unsay nakasulat ang ikasiyam kasugo diya gituman man ni Bindilyo. Be. Muna wala niya gituman Brad Macarayo. Be. Niya itong basahon rin sa nakasulat sa Maurag Yapong Sitas 20, Kapitulo 20, versikulo 16, gingon, dili ka magsaksi og bakak, batok sa imong isig katao. Oh, tuan na. Unsay giingon sa ikasiyam kasugo, Brad Jezreel? Dili ka magsaksi bakak Brad Macarayo. Nah, tuada. Dili magsaksi og bakak, dili mamakak. O niya do kay nakarga man na pulo kasugo, natuman nimo na do. Pag ingon nimo ang imong programa doktrina lang, ngano man laging nangatake man kado, bakak dili. Niingon ka gabaton pa di mo wa kay giatake ngano nangatake makas na kalalayng baruganan do, gikarga nimo PBCM do. O niya, natuman nimo ay kasiyam. Be, kung ikaw ba'y pasultihon, gituman ba nimong ikasiyam kasugo nga di magbakak? Paminawan ta ang matinumanon sa kasuguan og nagtuman bagyo ni. Siya ang atong paminawan. Be, Bindilyo, andamang kaugalingon mo kay piti yung agi ni mo ane. Niya, paminawa. Paminawa. Og unsay gisulti mo, gituman ba nimong ikasiyam kasugo niya? Paminawa, oh. Mga bitaw na nga, isa may dili ko baka ko ng tarang tao, o niya lato pa nimo. Do, paglaro, anam-anam na kagtug-ano. Anam-anam yung tugan. Tugan sa tinuod. Nagtuman bakas na pulo kasugo, wala. Adlaw, ipapahulay ron po gituman. Ikasiyam di ka magbakak. Paminawan ta atong padayunan. Mga bitaw na nga, isa may dili ko baka ko ng tarang tao, o niya lato pa nimo, yudyoron. Mga bitaw na nga, ang nangyod ito masaon. Dalhan bisa na sa Katawa pa. Katawa lang. Tanawon to. Kinsa asa gipadapat niyang katawa, di ba? Mubalik ra po na niya. Okay. Daghan bisa Ano? 3-4. Wala gayod kinahanglan manimo mami natud-on gayod ang Dios bisan pa kun baka kun ang tanang mga tao. Ingon sa nahisulat. Okay. Kayo ang saray, ang tarang tao, bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarkat ng tao ka, kabaw. Oh. Tao, bakakon ka. Kana po ng text na to, tao ka ba? Ambon. Ay ko, hinangan ako ng text. O ngayon po siya tao, baka ako siya. Karon, o tayo tambag na Apostol Pablo, ito sa 4:25. Kay baka ako man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano na itong klaro na? Ako sa mapuno na. Bisan Ako, baka ako ko. Mauna! Mauna! Muna klaruhay lang tama. Nagtuman magikas na pulo kasugo, wala. Pag-ingon niya, pag-ingon sa napulo kasugo, ikasiyam. Ang ikawalo rin ipamukatan, bantay sa adlaw ipahulay. Pag abot si kasiyam, ayaw pagpamakak. Ingon din siya, ako, bakakon ko. Apil iyang tigbasa, bakakon. Apil kuno ang iyang texter, bakakon na. Muna kuyaw, og masakop tam Bindilyo, kay matakdan, tas magkabakakon. Na, unya do, unsa man do? Nalisdan mami? Ha? Nalisdan mami? Tanawa, o na ba ingong kaga, lapasan na lang. O wala ka nagbantay sa adlaw ipapahulay, lapasan. Useless gihapon. Nagtumatuman ka sa kasuguan, di ka bantay sa adlaw pagpapahulay. Muna yung ingon na mo, do. Lapasan na lang po ang adlaw ipahulay. Ano lang pagbantay? Kaya wapag ka magbantay sa ikasiyam kasugo, hindi ka magbaka. Kung ingon kang bakakon ka. Kung napuroy ba, ana? Nag-ingon kang di ka manghilabot. Ganong nanghilabot, mga? Di pa matud-an lang yun nimo. Nagtug-an lang yung kag tinuod. Nga labi-labi yung ka. Dili magsultig tinuod. Nga mamakak yung ka. Ikaw rin nagsultian eh. Nga live lugar ni. Ha? Tinuod man eh. Ikaw nagsulti. Ha? Mauna. Nga, kung makigharong gani kas mga ministros BBCM, dipinsahin ka o galingon mo. Kaya nga no, mubalik, ipaniguro na muna. Masumbalikan ni kasinultian mo sa Prueba Brad Jezreel. Last nga sitas. Ato lang basahon sa Abdias Kapitulo 1, versikulo 15. Kaya ang adlaw ni Jehova duol man sa ibabaw sa tanang mga nasod. Ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo. Mao na siya. Mao na nga pag-abot ana ang gikahadlokan ra ba ni Mitchell Bindilyo mo nang lampaso agi wala naman tay oras be. Last nga sitas ang gikahadlokan ra ba ni ane kini nagbantay man ni siya Sabado. Nagbantay Sabado ni. Naapo ni siya gibantayan lain. Pag human na gani siya bantay gani sa adlaw ipapahulay Sabado magbantay na po ni siya Domingo. Dito na po ni Sunday Keeper na po ni. Pero unsay bantayan niya mahimo na po siyang Sunday Keeper. Magbantay ni siya sa Domingo kay ngano man magpanagana naman po ni naan na pong PBCM. Magkabala ka ni. Unsay prueba nga magkabala ka ni gusto ka maminaw?
Atong paminawan. Niyaw. Niyaw. Paminawa, paluy-luoy na balay ni. Niyaw, paminawa. Huh? Nasa na Domingo mga kaigsunan, naanapod na sila. Malingaw na po eh. Mao lagi na. Naibalo man di ka. Ha? Wa ka magsimba sa adlaw ing mapahulay, pero doon na kay gibantayan. Nga sa dikipir po ga, unsa gibantayan mo? Ang mga katarungan sa mga ministro PBCM nga among ilabay diha nimo. Ngano man tungod sa imong pagkahilabtonon. Ha? Mao lagi na, do. Karong Domingo, karong gabi una dagdungan man tag programa, imo diha alas 7, amo pud alas 7, payos alas 8. Dungan ta. Mulantaw na pid mi unya sa imong programa. Pag makakita na pud mi dito nangatake ka, sunod Domingo latos na pong agi ani. Ha, kamo nga mga diwinde. Ha, kay mga diwinde man kuno mo, kamo mga info ni Mitchell Bindilio, mga marites mong kuno mo nga diwinde. Ala sige, dungage ig nagilabaan si Bindilio pag ayo sa Power Radio Bilon ni ba kay huwato na mo aning gabi una o sa sunod Domingo. Ha? Busa mga kaigalan o mga kaigsunan, tanan nga mga SDE, walay tuyo nga kami magpasakit diha ninyo. Kung wala manghilabot si Mitchell Bindilio, walay tubag nga among himuon. Busa problema ni Mitchell Bindilio, wala pun milaing gisgutan nga ngalan, kinilang si Mitchell Bindilio. Wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas ng Senior, o sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kini yung alagad sa kaginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, gubano usab sa kauban ng mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Usab si Brother Rungirama Kamos. Kiniusap si Brother Gisril Macarayo gumingon sa samang takna o samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw ngayong gabi nga natong tanong.